Ang Dios mao ang akong hinabang. Ang Ginoo mao'y akong gisaligan sa akong kinabuhi. Halaran ko ikaw og sakripisyo, Ginoo. Daygon ko ang imong ngalan tungod sa imong kamaayo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo ang atong Ginoo maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Kinulsulan ta ang atong mga kasalanan aron mahimo kitang andam ug angayan sa paghalad ining sakripisyo sa atong pagsimba sa gamahanan nga Dios. Ikaw nga gipadala aron pag-aayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga digalingkod sa tuo sa amahan aron sa pagpanglaban, pagpangama kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an ang tagatan sa Dios ug pasayloon sa atong mga sala, ug dadoon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among amahan, kaluy ang imong katawhan, ug dugangi, pun-i, dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, ang imong gasa sa paglaom o paghigugma, ug himuag kami nga magpagkanunayon sa pagserbisyo kanimo. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, gabuhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Balik kanako o katawhan nga maluibon, kay ako man ang inyong Dios. Magkuha ako usa kaninyo, gikan sa matag lungsod, ug duha ka tawo, gikan sa matag banay. Ug dadoon ko kamo balik ngadto sa bukid sa Sion. Hatagan ko kamog mga pangulo, nga masinugtanon kanako, ug magdumala sila kaninyo, uban sa kaybalo ug kaalam. Unya, inigsanay na ninyo pag-ayo, dili na hisgutan sa katawhan, ang sudanan sa kasabutan sa Ginoo. Dili na kini nila hinumduman, kay dili naman nila kini kinahanglanon, ni magtinguha pa sila pagbuhat og lain. Inigabot nan ni adtong higayuna ang Jerusalem tawgon nga trono sa Ginoo, ug adto na didto magsimba kanako ang tanang kanasoran. Dili na sila magbuhat sumala sa sugyot sa tiga ug daotan nilang kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo nagbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang hakog, magluwas siya kaniya gikan sa kamot sa iyang kaaway. Sa pagsinggit, mutunga sila sa nakitumyan sa Sion. Magnayan sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang trigo, ang bino ug ang lana, ang karnero ug ang mga baka. Ang Ginoo nagbantay kanato,
sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga magsadya ug magsayaw. Ang mga batan-on nga mga lalaki ug usab ang mga tigulang. Himuon ko ang ilang pagbangutan nga kasadya. Lipayon ko ug hupayon ko sila human sa ilang mga kasubok. Ang Ginoo nagbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo, gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon siyang mga tinunan, busa pamati kamo, ug sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian, apan wala makasabot niini, mao ang mga binhi nga nahulog didto sa dalan. Miabot ang yawa ug gikuha dayon ang mensahe nga gipugas diha kanila. Ang binhi o liso nga nahulog o napugas sa yutang batuon, mao kadtong mga tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini, apan wala kini makagamot diha kanila. Busa dili sila makalahutay sa pag-abot na sa mga kalisdanan ug mga panglutos tungod sa mensahe. Sa katarong, muundang dayon kining mga tawhana. Ug ang liso o binhi nga nahulog sa dapit sa mga sagbot nga sampinit, mao ang mga tawo nga nakadungog sa mensahe sa kaluwasan. Apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia sama panangit sa gugma sa kwarta ug sa mga butang kalibutanon, mulumos sa mensahe diha kanila ug dili gayud sila makapamunga. Ug ang mga binhi o liso nga napugas didto sa maayong yuta, mao ang mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe. Mamunga sila. May mamungag tagatos, tag 60, ang uban tag 30 ang ilang bunga. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Manglingkod palihog. May buntag kaninyong tanan. Dili na sila magbuhat sumala sa sugyot o diktar o sugo sa tig-a ug dautan nilang kasing-kasing. Ang ipasabot niini mao, ang matagbuhat daay sa tao gikan gyud diniktahan sa kasing-kasing, dili sa utok lang, kundi sa kasing-kasing. Dili na sila magbuhat sumala sa isugo o sugyot sa tig-a ug dautan nilang kasing-kasing. Nining ebanghelyo nga nagisgot nga dili makapamunga, naningkamot pero dili makagamot, o doon na gayo bunga tagatos tungod sa ilang kasing-kasing nga nagbag-o. Ug sayot man kita di man ta kapadawin pagbag-o, siya ang magpaluyo. Ang kasing-kasing mao'y sentro sa lawas sa tao. Ug mao'y sentro sa iyang kinabuhi ang kasing-kasing. Ug diha sa akong kasing-kasing, dinhi sa akong kasing-kasing, ug diha sa imong kasing-kasing, anha ang Dios mo diretso. Munang dunay mga tao nga bugo pero maayo kay kinaiya. Dunay mga taong bright ug edukado pero lahi ra kaayo. Kay daghan man sa sulod sa iyong ulo pero
Niadtong taong bugo, pero ang iyang kasing-kasing Dios mo ay sulod, makita nimong kalainan. Dili siya hambugero. Kung imo siyang pasakitan tungod kay imong tudluan, mapasalamat pa tungod kay miila siya gikan sa iyang kasing-kasing nga ikaw iyang labaw. Mao kini ang kasing-kasing Dios nun. Mapaubsanon, mapasalamaton, o mudayig, malipayong mudayig. Sama kaniya nga malipayon ka isang makasimba. Tungod kaniya sa iyang kasing-kasing, ana ang pagtuo, wala sa ulo. Ana ang pagsalig, ana ang paghigugma, ana sa kasing-kasing. Munang makikita kag tao nga, nagminyo man na siya nga bati makaisa tingog. Nga iyang hilig magyuta kanisa mga nindot og tingog nga iyang amigahon. Bati man nagtingog ng iyang gipangasawa. Tungod kay ang iyang kasing-kasing nagsugo kaniya, bisag bati nagtingog, maayo kini siya o kinaiya. Kaya ang utok, unsa ramang gay madungog, makita, mamanda iyang kuandon, ang musulod sa iyang utok, iyang mahikap. Pero ang kasing-kasing, maningon, buta ang kasing-kasing. Pagkanindot sa akong kasing-kasing, kung buta, pero ginayahan niya. Ginayahan niya. So mo kining mensahe karon, tanan natong mga binuhatan, gikan gyud sa kasing-kasing. Ug kung kini kasing-kasing nga gipapuy-an sa Dios, mingon Ginoo puy ikinikon sa mamunga gayud ang atong mga buhat ug maayo. Manindog palihog. Udangop kita sa makagahom og maluluyon, mapasayloon nga Dios nga gipangandoy sa atong kasing-kasing ngam oy mugiya kanato matag adlaw sa atong kinabuhi. Sa matag pangamuyo sa atong paghangyo mingon Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang katawhan sa Dios mamahimong abli alang sa pulong sa Dios aron mapaabot kini sa pinulungan nga masabtan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga sila nga naghupot og buhatang publiko, mga lagad uban ang kamatinud-anon og kaligdong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga mag-uuma og sila nga nanagtikad sa yuta, mapanalanginan og maayong panahon og abundang ani, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga masakiton makakaplag og kahupayan og kalipay diha sa mga pulong ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga imuon ta ang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga atong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay na, mupahulay dito sa langit nung gingharian, nga giandam alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Ginoong Dios, isulti kanamo ang imuhang pulong ug aghata kami sa pagpamati niini. Hatagi kami kasing-kasing nga mamati sa imong pulong aron mabunga kining imong mga pulong sa among kinabuhi nga Kristohanon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ka Diyos, sana mo mga masalay pon ang panubino nga abot sa yuta inamasag abot sa tao. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako og inyong halad sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan ang makagagahom sa tanan.
Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot Alang sa alang sa pagdayeg pagdayeg paghimaya siyang ngalan, alang sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyo, naghatag ka nining hingpit nga sakripisyo, dawata maingon sa imong pagdawat sa ang among mga halad, dawata sama sa pagdawat mo sa halad ni Abel. Ang gasang among gihalad alang sa imong dugog ug himaya, magdala unta og dukang kadasig alang sa among pagdawat sa imong mensahe ug sa imong kaluwasan. Ug kalamong tanan, kaluwasan alang sa tanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab Ibayaw kanimo. ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Pagpasalamat Ginoo. kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug natarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug gamhanan sa labaw sa tanan. Angay ug matarong kayo nga magpasalamat minimo kanunay ug sa tanang dapit. Gihandom namo ang imuhang kamatayon. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw na Jesus uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghelo mga santos sa langit na gisangyaw mis imong himaya, duyog sa ilang way huno nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagauman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos kini ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu ng pagsantos ining mga gasa aron mahimo kini sila alang kanamo, lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon bikuha siyang pan, pipasalamat kanimo mipikas ug pihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sabang paagi tapos ang panihapon mikuha sa Jesus sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini o Panginom kamong tanan kaniini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bako ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahin, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang umoalagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga mituo gayud kanimo, lukop sa tibok kalibutan ang simbahan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma o Banilio among Papa, Alberto among obispo, tanang obispo kaparian ug tibok katawhan. Hinumdumi sab ang among maigsuong patay na, ang ilang mga lawas dinhi ning kalibutana. Malaumon nga sila imong mapasaylo ug mabanhaw ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo aming angayang makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria, ang inahan nga ulay si Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo kang daykon ug himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo gamanang amahan Dios kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang tugog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan nga pasayloon ang atong kasalanan ug dadon kita niyang makapasaylo kanilang nakasala kanato.
Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaigo namong imong ngalan, maabot ka namong imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo mis na kasala namo. Dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoong, imo ming luwason sa tanang daotan. Hatag imis kalinaw dining panahon na, adong tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamok o kagubot, samtang kami malaumong nagapaabot sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalik sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manakasab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus, siya ang kordero sa Dios, siya ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga modawat nimo, apan ipamulong mo lamang. Maayo ako. Alapad ang umaga anihon, anahon na karon akong higala, nagpaabot siya nga'y kamubulig, ang kamalig sa Dios ununta. Di maisip ang anihon, ug diutay na ang Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. ang hingpiton mo na ang tanan. Ania nagtuktok ako sa pultahan, nag-ingon ang Ginoong Hesus. Kung kinsay mamati sa kong tingog, umuabli sa pultahan, mudayon ako, ug makigsalo, makiguban kaniya, ug siya makiguban kanako. Magampo kita. O Dios, amahan o gamhanan, maluluyon ug mapasayloon, kining mga misteryo nga among gidawat, maghatag unta kanamo sa bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo sa bag-ong pagkinabuhi diha kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Panalanginan kamong tanan sa mag-agahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang sakripisyo, manglakaw ta diha sa kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Pasalamatan ko ang Diyos sa bugos kong kalag, pansa nagkatigong nga kaniya nagmahal. Mga buhat sa iya, kamot kalipay ang dala, dalay kong katingadan nga way sa